Welcome to Kalinan! So, Kalinan! Welcome to my vlog! Hi guys! Hi guys! Oh, namin sa Marilog District kay mag-survey siya. Mag-survey! So, tanaw na nila ang kuan ko. Photographer. The photographer. Asa na padulong? Sonnen, Berg! Mag-survey lang! Mag-survey! So, last year ko na kanhi, last year, February. Hindi mo tanggal. Kaso lang di na makita ang bukid. Dito mo na makita to. So nag-fags lang siya, nag-fags. So di na makita. Fogging! Guys, nag-fogging na. Sorry sa nag-fogging. Sonnen, Berg. So kay napalaw man ang swab test na ganina. Napalaw ang swab test. So nabot ta diri model. Wow, grabe ang fogging. Ang fogging. Thank you sa fogging. Welcome to my vlog. So kami mag-adjust sa'yo mo, makagidumong dila. Atras mo dito! Ang naman! Tense, asa makulapitan eh. Ilan ko dapat na MJ? 10 seconds ha.
Okay, saan ka bang buang? Daan, hindi na kailangan. Tiko ka. Isa ka... Ay, talikod. Talikod. Boy, mas pala. Talikod mo. Ayan na, nagawa na. Ako sa kuya na. Ano na lang, ano lang. Ay pa ha. Ako. 10 seconds, go. Tapos isa ka tubang na waki. Waki ang tubang, dali. Waki ang tubang. Waki ang dante. Waki ang tubang, dali. One more. Waki ang tubang. Waki ang tubang. Sibog ka sa anak dito. Pwede lang gusto nga. Waki ha.